May gabi na tong tanan. Akong kasing-kasing gamay ron pero hindi ko karong gabi na. Nga naman, lipay ako, grabe naghanad, abot dito. So ngari, ana, dire, abot, daghan. Salamat kayo, hinaot unta. Nga, aw. Naunta sa inyong puso. Nga dili ninyo number 1 kana, hinaot unta, number 1 yun ninyo. Kay aron malipay si nanay. Kay si Manny akong gipadako, gipatubo nako nga maayong pagpadagko kanila. Wa ko nagmahay sa akong gipangayo sa Ginoo, dalaga pa ko niingon ko Ginoo. Kung tagaan ko nimo kapikas kinabuhi inaot unta nga ang among binhi nga ipakita nimo kanamo unta masunurin sa ginikanan ng buutan ug magmahal sangtod sa kamatayon namo. Wa ko masayop sa akong pagampo, bata pa ako, leader na ako sa simbahan. Gihatagan jud ko anak unom ka buutan jud, di gyud ni akong pag-I love my own. Dili na I love my own kay nakita nako. Kay sa iyang pagpamuksing nasabot ra nako magtago-tago sa Desubal Plaza, di siya magpahibaw nga naay ang premyo kay nahadlok og mabunalan sa mama. Ingon ana sila ka mahadlokon sa ginikanan. Ngano man gipatubo nato sa maayong pag-alaga, mahalon, panggaon sa pagkaon pero sa batasan ayaw gyud mahala kanunay sa batasan kay aron magtubo silang mahadlokon kanunay sa ato. Unya ikaduha, kaning iyang pagtakbo sa wapa mo kuanog congressman. First time nidagan siya ng Jinsan. Naghilak gyud ko. Kay pila ka sa akong kwarta nakita nakuha na gyud. Niingon ko Ginoo, dili day ang akong anak mo'y gimahal sa mga tao. Ang kwarta di ay. Ingko, bantayhan mo dagan na pug ka. Magwala jud ko ng Jinsan. Ayaw pagtakbo, ingon siya, mamang, makasabot ra ka. Di ba, mang? Pinangga mo ko nimo. Dili kay kita lang ako, dili kay kamo lang akong gimahal. Sa akong pagpamuksing, dili kay kita lang nagpahimulos sa akong kusog. Gihatag nako sa kapwa nato Pilipinong walay mahimo. Nato, nakita gyud. Gikan sayang pagpamuksing, nantod karon hindagan sa niyang politiko, gilait siya, sakitan ko. Pero walaon ako sa kong hunahuna kay kan lang na sa katulan na silang dila. Si Manny nga naman sige panghatag do kwarta, tawag na ang ubang lugar. Mami, ang imo ba nagsige panghatag kwarta bising mahurot na. Ingko ana amay Ginoo mohatag ang nagkwarta niya. Daghamang way ang Ginoo ihatag pareha nako. Ako di man ko hingpit nga artista. Kuan man lang ko endorser man ko gamay. Pero nakatabang po sa akong mga anak. Ginana po na ko siya na ayaw na pagdagan politiko na siya. Di kung pusoy ko diri sa una kanila niya mo dagan ko congressman sa Sarangani. Adito sa Sarangani nga naswertean na daog yun siya sa Sarangani. Kaya dito yun may nag-umpisa, gikan mas bukid man hinganhin may sa balik sa nagbalik may sa Sarangani. May daog. Kaya, otro po si Roel, di daog po pagka-congressman. Karon mo dagan na po siya politiko nga usa ka presidente ko sus dako naman jud na kaya mong kuanon mura mag dako pas marilis na imong kuanon daganon. Dako pang isda sa Jinsan. Yun ako. Ingon ako, lisod naman ng presidente niya, daghan man kayo na tibuok ng Pilipinas, tibuok man kalibutan na sa Pilipinas. Ingon siya, ay langgod ka gool ma. Kaning akong gibuhat, dili para sa atua. Para sa tanan, nag-uul ko nagtanaw sa mga mata. Kay matod pa niya, kay aron masanta, kanang giingon ni kuang ganina nga, aron maputol ang mga dili maayong trabaho sa Pilipinas. Kay nalipay po ko maitod no. Aron ang Jinsan mus
aron mo suap ang jinsan, mo dato ang jinsan. Aron ang jinsan di na maguang nga. Barihan ako sa una. Gibuhin akong mga nag-antos. Kining siyudad dire. Motel na gibarikos na kong tail. Hala, init. Ayaw, tuod-tuod, galakaw, bit-bit sa basket. Bud-bud mo dong, bud-bud mo day. Nga, dag, mani mo dong, mani. Sus, kalian kus kino kay naay nag-basketball nung doon sa dugay mani mo mi. Lami ni kaon, ang akong sulod sa basket nga, ang akong paksa na sa mani hurot. Ko, Lord, salamat ha, gihurot akong mani. Na ano, dyan ko ikapalit yung bugas, kung naapoy ipalit yung papel sa mga bata eskwela. Mauna nga, unsa may atong paboton. Nalipay ba mo nga sinumani, hindagan o sa usaka, Pangulo aning atong Pilipinas. Dili lang kay Dinis Jinsan, tibuok Mindanao. Nagpasalamat po ko sa ibang lugar. Dili kay Jinsan lang yanin. May tagal-lanaw, hingari din may taga, marasa layo lagi kayo. Salamat ko sa mga kaigsunan akong Muslim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mahal-mahal yun na ako sila. I love you to, mga anak. I love you to. Okay. Unsay buhato na to sa pag-abot sa halalan ng Mayo 9. Ah, yes! Thank you kayo. Lipay ako kayo. Lipay ako. Ayaw kalimti. Sa balutaan niya, sa pag-abot na sa Mayo 9. Ika number 9, si Manny. Kinasing-kasing ba nato nga atong palingkuran siya bilang presidente aron magpako na ang tibok Pilipinas. Gusto ninyo? Gusto niyo? Tunoon na, mahadlokon, dili magnanakaw sa pila ang akong anak. Maunay magtudlo sa katarong ano man. Gitudlo na ko sila gipadagko nga dili manghilabot bisag piso diha sa panudladan. Sulit sa Marawas, thank you. Kay kanang Marawi, giagian ginamo na kalusyo, ay nahitabo na nag-agi me. Oh, thank you, thank you. Thank you. I love you to manak, ayaw kalimti. Unsay atong ibutang sa atong baluta, unya. Akong panghinaoton sa inyo, kinasingkasin ko ni Pagangyo bilang inahan. Kay kamo ako mong mga anak tanan, bilang inahan, kinasingkasin Pagangyo, nga ibuto ninyo si Manny sa Mayo 9. Kay aron, malipay mong tanan. Basin pa dahil nga itong jingag mahimong US. Oh, di ka pa. O nga itong jingag mahimong Singapore, agoy kanindot. Wa na ko mo balibat sa kong anak kay niingon ko. Matay na nakaadto jud ko Singapore nainggit ako. Nainggit ako Singapore wa jud mga hugawang daplin. Kay naay ibutang ihagbong sa kenan, gukdon ang imong sa kenan, pamultahon ka, presohon ka pa. Unya, maunay disiplina dito sa Singapore nga limpyo ang lugar, layo ta sa sakit. O dito sa US, layo po sa sakit nga naman, limpyo dito napita. Kaya insakto ang ilang mga pilati. Di ka pa? Nga, karoon po ko kabate o baksidor ng hatag o balay sa mga kabos. Di lang kay diri dapit sa kuhan kilantang, dito napit sa sarangani na Ang way balay, patagaag balay, aron makapuyo kay nuway sila kayo. Katong way balay, diha may balay ang gipahiwi ko. Kanong balaya? Wa man ni namuyo unya kadugan niya papuyan bitaw sa unom ka pamilya. Puyo bala ato ana. Naana sila nindot na kaya yan lang gayo. O kinasing-kasing kami magkita ta uli sa sa Mayo 9 magkita ta pagtapos sa eleksyon hipawan man nato og daog gyud siya dili.
Solid yun ha. Ayaw kalimti ang iyang Vice President. Bagulang nag-istorya si Atinsa. Si Lito Atinsa. Ayaw kalimti kay iyan ang katuwang sa iyang panday, sa iyang balaod. O, uy, oo naman. I love you to. Noon ay anak na kumasunod silang tanan. O, naapay atong rally sa sunod. Karong March. Kaya nanagan mo politiko ni umana. Kaya nga kasagan mag-mayor din eh. Isa, ay! Di sana ko imansun karoon unya nga sa Marso. O, dagang salamat! Sumid na tayo nga, Manny Pacquiao! Ah! Manny Pacquiao! Pacquiao! Manny! Ay, dili lang. Money! Salamat! Money! Thank you kayo. Daghang salamat. Di na nako taas na akong pulong. Kay napay daghang mag-istorya, daghang pagmasalita. Mapakasulti ang inyong idolo. Daghang salamat. I love you. Salamat, Mami D. Tinood na, Mami D. 9 sa Bayo 9. Usa po na to. 9! Sa Bayo 9! Siyempre kung si Manny, Man of Destiny, akong tawakon karon, Manny's Destiny. Ang kanya pong may bahay, ang napagandang may bahay po ng ating incoming President of the Republic of the Philippines. Please welcome. Maayong gabi, mga taga-Jensen! Murag hinay man, gutom naman siguro mo. O sa mga taga-Sarangani, nga naadin hipod karon, mga taga-Sarangan, maayong gabi, kabalo ko, naapaayo. Palakpak po mo kay Ginoo na biya ni. Pasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan tag maayong panahon, nga dilitan na ulanan, og nagkatipon-tipon ta, karong gabi una. Og ako karon kinasing-kasing nga nagpasalamat sa inyo ha. Sa inyong presensya karong gabi, kabalo ko nganong naamo diri kay gimahal ninyo si Manny Pacquiao. When Manny decided to run for the presidency, sa akong isip gyud wala na ko nag-doubt. Ako na siyang ginaampo kay kabalo ko. Dili na siya para sa iya nga gusto lang niya or duty, being a leader, or being a public servant. Kabalo ko, mauna to ang iyang desire. Tama? Kanang desire bitaw nga makatabang sa mga tao nga kinasing-kasing. Diba? Ako maguna-una, magampo ko sa Ginoo nga, Lord, you have a purpose for Manny. Hindi pa tapos ang pakikipaglaban sa boxing, ngayon pakikipaglaban sa mga taong nangangailangan. Ako, nakita na ako na, kay I've been serving for 3 years, 2013. Nagpasalamat ko sa akong mga kapwa Sarangan, nga giboto ko nila for 3 years. Nagserbisyo ko, naka-witness sila sa akong mga advocacy, sa mga women. So karon, bilang may bahay ni Manny Pacquiao, bilang isang submissive wife, mo man ang ginaingon sa Bible, na wife, be submissive to your own husband. Kabalo ko, i-apply ni Manny ang iyang pagbasag Bible, nga kung unsa tong gikahimutan sa Ginoo, iyag yung himuon. Kani, story lang gamay. Sa katong nangligaw pa si Manny sa ako, para gamay na kwento lang. Pero kabalo naman mo sa among kinabuhi, di ba, before? Our life has been open book to the public. Kabalo na sila. Wala pa? Katong nakita na ako siya, ako dyan siyang gitutukan. Unya, that time, niadto ko sa ilang balay, nga iya kong gidala didto, ang nahitabo pa yun, kanang nag-grocery didto sa ilang balay, nga kanang, na may balay-balay, nga kanang ibutang ang Virgin Mary sa kada balay, di ba? Na inana. So dito na ako nakita nga iyang pagka-Diyos nun na pagkatao. Huwag man ko naghandom anang mga, kaya sa una man, bagampo ko sa Ginoo nga, Lord, kanang kung sana akong mabana, dan dili lang gud ko nang baguhon akong kaugalingon nga magkinto-kinto ko dira o mga on sa mga
mga restaurant ng mga mahal kaayo, madlok man tanang kuan sa ang paggamit ang mga kutsara, pagkuan diha. Di ko ganahan jud ana. Gusto na ko nga kanang pwede ko magkinamot sa gawas, mag-uban mi kanang di ko maulaw, nga bisan asa may paingon, pwede kayo. Di ba? Tama? So dito na ako nakita og kanang mga interviews pud nako, magazine or sa mga TV, nagid sila ginapangutanan sa kuha. Na sila pangutanan nga dig nako malimtahan. Ano sila nga, unsa man gyud imong nagustuhan kay Manny? So isa lang gyud ang akong gisagot, napakabait na tao. Maluluyon. Di ba? O karon gidungog ang among pag-ampo. Nga, kanang sa boxing, kailangan ang faith namo maging strong yun. Kung unsa siya nakipaglaban sa boxing, kana bitong iyang dedication, motivation, focus na atanan. Kabalo ko mahimo niya being inyong leader. O kana bitong tao nga naay kasing-kasing gyud nga motabang, kay gikan man siya dira. Kisa may makafeel sa pagkapobre sa mga tao, kisa may makafeel sa pangangailangan ninyo, katupong nakaranas o kapobrehon sa kinabuhi, di ba? Tama? Maluoy gyud ta kay gikan ta diha. Gibless ta sa Ginoo, ibalik pud nato sa mga tao ang gusto sa Ginoo nga ibalik sa ilaha. Mo man na sa Bible. Kabalo ko may apply ni Manny in a biblical perspective. Kanang ingon sa Ginoo nga, you are more blessed to give than to receive. So give lang, give. Aapaw pa na ang mga grasya kung sige kaghatag sa mga tao. Labi na gyud sa mga pobreng tao nga nangailangan. Kay gikan man mi dira. Nakaranas man mi ginana, gibless mi sa Ginoo, pasalamat mi. Pero kung mamatay mi, dili man namo madala ka mga kayamanan diri sa kalibutan, saom na to na. Di ba i-share gyud siya sa mga tao nga nangagkikinahanglan. Mo man ingon sa Bible jud. Kanang magbasa bitaw mi sa Bible ni Manny kaming duha day and night yun among ginabasa nagaampo mi sa Ginoo nga kung unsa tong iyang giistorya dito sa Bible ato yung i-apply sa atong kinabuhi. Kung unsa tong gikahimutan sa Ginoo, maghimuot pud ta nga atong ihimuon para sa mga katawhan. Di ba? Ang second commandment niya, love your neighbor as yourself. Una ang Ginoo. So karon itagaan tag leader nga mahadlokon sa Ginoo. Asa pa man ta? Kailangan ka ng na-fear of the Lord. Kay dira mag-umpisa ang pamamalakad nga maayos. God-centered governance. Ako, dili lang ko mag-istorya nga bilang asawa ko niya, dili. Ako ang living testimony bilang iyang asawa, bilang isang ina, as a mother, as a wife, na witness na ko ang pagiging mabait at makadiyos na wala bito ginaisip kapakanan lang sa mga tao jud. Kaya ako wala jud ko nagduwa-duwa nga kay kabalo na jud ko sa iyang desire, sa iyang kasing-kasing. Manny has a heart of gold. Mo lang na akong masabi bilang asawa. Dili ni sa pagbuhat ng bangko, dili. We've been married for 24 na, babe. babe. 24 years? Naka-witness ko, pati ako mga anak, naka-witness. Maupo na ilang ginahimo. Kung naa sila, share po sila silang mga, mga classmates nila. Usahay ka ng mga fans po di Manny. Kanang anak bitaw. Kanang mga butang diri sa kalibutan. Dili ni mo madala, mamatay ka. Kumbaga ang imo lang malipay ang Ginoo, maka-share ka sa imong mga blessings. Kaya gina-apply gid namo kanang magbasa mi nga, ginadaot siya, sakit siya. Paminawon bilang asawa, dagan magtamay-tamay dira. Di ba no? Pero kami nagabilib, laban lang. Nagatuo gid mi nga. Bisan sa Bible magbasa mi. Bless for those who persecute you. I-bless pa nimo sila. Pray for those who say evil things against you. Ingon sa Ginoo. Sige lang, iampo lang nato na sila, babe. Ang Ginoo maluluyon. He is a compassionate God. Kabalo ko ang imong kasing-kasing niya nga maluluyon jud. Mo man na si Jesus Christ pag tabang siya sa mga tao nga mga masakiton. He is moved by compassion. Mao na. Mo nang isa ka character nga dapat i-apply nato nga kanang maluluyon jud ta, compassionate. Lalong-lalo na gyud sa mga nangangailangan. Ug kami nagpasalamat jud sa Ginoo sa tanan ng gihimo kanamo nga kami
makaserbisyo gyud sa inyo ha ug tarong nga naay kahadlok sa Ginoo. Bilang yang asawa, siyempre ako lang gyud nagasuporta kung unsa pa iyang mga plano, iyang mga advocacy para sa mga katawhan, lalo na sa mga women, na sa mga kababaihan. So ako gyud diha mo suporta bilang iyang asawa. Kay kining grasya nga gihatag sa mga sa Ginoo, minsan lang ni nga kanang tagaan ka bitog puan opportunity nga makatabang para at least kung wala na mi diri sa kalibutan, ma-remember ninyo nga si Manny gyud. Siya gyud ang may kasing-kasing nga motabang sa mga tao. Usay ma-remember na ako nga kanang magbasa ko Bible nga si Manny, siya gyud ang a man after God's own heart. Di ba si King David, himo siyang king of Israel for 40 years. And he was only a shepherd boy. Kanang ano lang, ansa nang tawag ano sa tama? Nya, wala may mga kuan sa una. Kaya usahay ang tao manggod, magtanaw lang sa kanang sa postura. God does not look the outer appearance of the person. God looks at the heart. The heart of the matter is the matter of the heart. Unang gusto sa Ginoo. Nga naay kasing-kasing nga maserbisyo sa tama, ipaglaban ang mga nangangailangan para sa Pilipinas. Asa pa man ta, magunahuna na ta karon sa tong naikahadlok sa Ginoo. Nga ipaglaban gyud mo tanan nga kining kasing-kasing ba nga dili plastikan. Di ba? Di man ang gusto sa Ginoo ng plastikan, kailangan totoo ka. Sincere. Nagani isa ka kandidato, gipangutana nga, kuan? Isa may imong iboto kung dili ka mo dagag presidente. Manny Pacquiao. Bisan siya, kabalo siya sa sincerity. Sa puso ni Manny kung paano siya magtabang sa mga tao. Kanang sincere ba? Kaduwag man siguro mo kinsa to. Ingat siya, Manny Pacquiao, wala siya ibang choice. Kay kabalo siya sa kasing-kasing ni Manny Pacquiao. O kabalo pug ko, ako ang living testimony. Kay ako yung asawa, kauban sa kinabuhi. Through thick and thin. Di ba? Tama? Ug kani gina-apply gid namo, kami gitagag blessing sa Ginoo. Nasa giingon dito sa Biblia nga, if someone has enough money to live well and sees another brother or sister in need and shows no compassion, how can God's love be in that person? So, asa man ang love dito kung dili ka magtabang sa mga tao? Ang giingon po sa Ginoo, love your neighbor as yourself. Unahon jud nimo ang mga tao before pa sa imong sarili. Di ba? Tama? So ako karon nagyud sa inyong atubangan. Nagahangyo sa inyong malumo kasing-kasing. Kinasing-kasing gyud ning ako Nga unta, tabangan ninyo si Manny, iboto ninyo siya, siya ang inyong piliun para sa maunlad na Pilipinas. Para sa masayang pamumuhay, MP, mahal ng Panginoon. Diba? So, thank you. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong presensya karong gabi. We love you and God bless us all. Thank you.